Maayong gabi mga kaigsunan. Salamat kayo sa matahom nga awit nga giduyugan gyud sa ato nga mga kaigsunan dinhi sa Baan ang Euphonics. Kulang pa ni sila to sila. Pero daghan kayong salamat usab sa ato nga mga kaigsuunan nga mga invitees, labi na sa nagalantaw karon sa ato nga platform sa Facebook o sa YouTube channel. Ako usab ka mo pasalamatan mga igsunan tungod kay sa matag gabi nga ato nga topiko kamo usab ania. Salamat pod sa ato nga mga invitees nga wala gyud sila pinako og makulangan ni karon tungod kay nag-ulan-ulan man. Pero praise the Lord guys Ginoo tungod kay nisanong gyud sila sa ato sa iya nga pag-imbita kaninyo. Salamat sab sa pagahin nga bisan pa man sa ato nga mga kabisi niini nga panahon na dali ra kayong oras mga kaigsunan. No, minuto, segundo kinahanglan importante kayo. Mao na nga ato ning tagud-taguron karon kining ako nga topiko sa New Life in Christ sa ikatulo ka adlaw mga kaigsunan kagabi ato ni nga matun-an ang ato nga natun-an kagabi bahin sa prophecy man tong isa karon sumpayan ako mga kaigsunan tungod kay naputol-putol ni siya pero ato ning masabtan tungod kay mao man gyud ni ang prophecy mga kaigsunan. Ang topic na karon duha ni siya ang propesiya sa 2,300 ka mga adlaw. Ang ikaduha, ang adlaw sa paghukom. Mao ni ato karon nga ubanan magampo ta. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Salamat nga ikaw Ginoo nagahatag sigayon sa matag usan ining kagabion. Naut unta ikaw Ginoo magabli na usab sa ilang mga nagkasing-kasing kaban sa mga igsoon nga niya dinhi. Wala mi arang mahimo kung wala ikaw Ginoo busa amo kining itugyan salig kanimong tanan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mao ni ang ato nga pagatun-an mga kaigsunan ang propesiya sa 2,300 ka adlaw. Mao ni mga kaigsunan. Ako naman. Sumala sa atong natun-an kagabi adunay serbisyo nga tinuig ang talaan sa mga serbisyo sanktuaryo. Sa una ni mga kaigsunan. Sa Salmo 77 versikulo 13 nag-ingon ang imong dalan o Dios anaa sa balaang puloy-anan. Kinsa ba ang dako nga Dios? Nga sama sa Diyos. Ang agianan sa Diyos, anaa sa sanktuaryo, mga kaigsuunan, kaniadto. Ang pangutana, unsay nabati ni Daniel sa mga balaan, sa ilang panagsulti. Mao kini ang pananaw ni Daniel. Sa Daniel 8 versikulo 7 hangtod sa 14 nag-ingon siya, unya nadungog ko ang usa ka balaan nga nagsulti ug dihay laing balaan nga miingon ni adtong usa nga balaan nga nagsulti hangtod anus ang pananawon mahatungod sa dayon nga halad nga sinunog. Dayon ta og ang kalapasan nga nakalumpag aron sa paghatag sa balaanong puloy-anan o sa pananawon nga ang panon pagayatakan sa ilalom sa mga tiil. 14 og siya miingon kanako hangtod sa 2,000 og 300 nga mga gabii og mga buntag unya ang balaang puloy-an
puloy-anan pagalinisan. Mao ni ang iyang nakita og nadunggan sa mga tao nga mga balaan sa ilang pagsinultiay. Sa tagna unsay giingon sa usa ka adlaw. Sa Ezekiel 4:6 nag-ingon, og ingon man sa diha nga ikaw makatuman aniini, ikaw magahigda sa imong tuong nga kilid og magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda. Kapatan ka adlaw ang tagsa-tagsa ka adlaw alang sa usa ka tuig ako nagtudlo niana kanimo. Ang usa ka adlaw mo'y usa ka tuig sa propesya sa Ginoo. Mao na ang kwintada sa Ginoo, mga kaigsunan. Kanus kining panahona ang 2,300 ka adlaw nagsugod. Ang Daniel 9 bersikulo 25 nag-ingon, busa ibaluoy og sabta nga sa pagula sugo sa pagpahiuli o pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas. Ang prinsipe, mapito ka simana ang kanuman og duha. Tukuron kini pag-usab uban ang dalan o ang kuta bisan sa kasamok sa panahon. Dili siya pugngan ang pulong nga ilhanan sa pagsugod sa kwintada mao ang pasig-uli o restore o pagtukod sa bag-ong Jerusalem. Nahitabo sa 457 BC din hinagsugod ang 2,300 katuig. Ang sugo ni Artajeres nga patukuranan pagatukuron pag-usab ang bag-ong Jerusalem mahitabo nining tuiga. Kanusa ang sugo pagpahiuli sa Jerusalem. Ang Esdras City versikulo 7 nagingon, og may ming adto nga uban sa mga anak sa Israel og ang mga saserdote og sa libihanon sa mga mag-aawit og mga magbalantay sa pultahan og sa mga nitimhanon ngadto sa Jerusalem sa ikapito ka tuig ni Artajeres. Sa pito ka tuig ni Haring Artajeres nahimo ang sugo niadtong panahon na. Dugang pa ang 13 nag-ingon, ako naghimo og usa ka sugo nga ang tanan kanila sa katawhan sa Israel og ang ilang mga saserdote og ang mga libihanon sa akong gingharian nga may huna-huna sa ilang kaugalingong kinabubuton sa pag-adto sa Jerusalem unguban kamo. Mao ni kini nga panahon nagsugo si Artajeres sa mga saserdote og libihanon sa pag-adto sa Jerusalem. Ang 21 nag-ingon usab, og ako bisan ako gayod si Artajeres ang hari naghatag sa usa ka sugo sa tanang mga mamahandi nga atoa sa unhan suba nga bisan unsa ang kinahanglanon gikan kaninyo. Esdras nga saserdote ang iskriba sa kasuguan sa Dios sa langit kana pagbuhaton uban sa tibuok nga pagsingkamot. Sila gitugutan sa hari Artajeres pagbuhat kung bisan unsang butang sulod sa Jerusalem. Unsa pang ubang panahon nga giapil og pagsugod sa samang panahon sa 2,300 ka adlaw.
Ang Daniel 9:24 nag-ingon, kapituan ka semana maoy tagal ibabaw sa imong katawan ug sa imong balaang syudad sa paghuman sa kalapasan ug sa pagtapos mga sala ug sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan ug sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong ug sa pagpamatuod sa panan-awon ug sa panagna ug pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Ang 70 ka semana gitagal sa pagpasiguli, mga kaigsunan. Insa dire, unsa ang dakong butang mahitabo sulod sa 70 ka semana. Ang Daniel 9:25 hantod sa 27 nag-ingon, busa hibaloy og sabta nga sa pagula sugo sa pagpahiuli sa pagtugod sa Jerusalem ang alang sa Mesiyas ang prinsipe mapito ka semana og kanuman og duha ka semana tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan kasamok sa panahon. 26 nag-ingon, og sa tapos ang kanuman og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon og siya walay bisan unsa og ang katawhan sa laing prinsipe nga moanha maoy muguba sa syudad sa balaang puloy-anan og sa katapusan ni ana may uban sa baha og bisan hangtod sa katapusan may gubat nga mga pagalumpagon gitagal ng nga daan. Gitagana na daan ang tagna nga daan. 27 nag-ingon, og siya nagapangmatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana sa iyang pahunungon ang paghalad og halad nga kalanon og ibabaw sa pako sa mga dulumtanan muanhi og pagalumpagon og bisan hangtod sa pagtibawas og kana sanglit natagal na ang kaligotgot ibubo sa linumpag. Mao kadto ang mga panghitabo sa sulod sa 70 ka semana. Unsay nahitabo sa 1844. Mao kini mga kaigsunan, mao ang tagna ni Daniel nga natuman sa panahon sa 1844. Ang Daniel 8 versikulo 14 nag-ingon, og siya miingon kanako hangtod sa 2,000 og 300 ka mga gabii og mga buntag unya ang balaang puloy-anan pagalinisan. Og unya ang sanktuaryo pagalinisan na niining panahon na. Og dinhing panahon na si Jesus misulod sa labing balaan nga dapit sa 1844 ang paghukom sa investigatiba nagasugod tapos nini si Kristo mubalik. Pagkatapos nini, iya naman itong gilinisan karon, tuan na siya sa sanktuaryo. Pagbalik niya makaigsunan, mauna ni ang ato nga pagpaabuton ang hukom investigatiba. Unsa ang mahitabo sa tunga semana kun tulo og tunga katuig. Ang Mateo 27 versikulo 50 hangtod 51 nag-ingon, og si Jesus miusab pagtuaw sa makusog nga tingog ug unya mitugyan sa iyang espiritu 51 og tan-awa ang tabil sa templo
na naggilis sa duruha ka bahin gikan sa taas hangtod sa ubos, og ang yuta mikurog, og ang pangpang nga sipak. Dinhi natapos kadtong mga halad, mga kaigsunan. Ang mga halad nga sinunog, iyan na nang gitapos. Ang mga serbisyo sanktuaryo mao ang kamatayon sa ato nga Ginoo. Mao na nga wala na gyud halad-halad, mga kaigsunan. Ambot lang karon napa ba siguro yung nagpadayon nga mga halad-halad. Mao ni kung atong tan-awon ang diagram, mga kaigsunan, nga nagsugod sa 457 BC sa before Christ ngadto sa 34 AD ang Anyo Domino, masuro ni. Ang kapituan ka mga semana o 490 years. Kung kuhaon ang 490 years gikan sa 2,300 ka mga tuig, na inabilin nga 1,810 ka mga tuig gikan sa 34 AD. Ang 1,110 katuig sangko ngadto sa 1844 ngani ang 2,300 ka mga tuig misugod sa 457 BC natapos na ang tuig. Mao na, mga kaigsunan. Ang kamatayon ni Ginoong Hesus, ang pagtapos mga halad sa 1844 nagsugod sa hukom imbestigatiba hangtod sa pagbalik Ginoong Hesus karon ato ang tun-an ang adlaw sa paghukom. Kay human naman to niya kay kung nagsigi pa to siya og sugod, agsigi pa to siya, mga kaigsunan, nga gipadayon ang halad-halad, siguro wala na gid tay mga mananap siguro ron. Except sa tungaw. Mao na ni, mga kaigsunan, ang adlaw sa paghukom ato nga tun-an. Unsang higayon ang gihatag sa tagsa kanato karon? Adunay chance nga gihatag ni Ginoong Hesus kanato karon sa unsa man kini, mga kaigsunan. Ang buhat 17 versikulo 30-31 nag-ingon, ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong, apan karon siya nagasugo sa tanang tao bisan diin sa paghinulsol. Mao ni, mga kaigsunan, bulahan ta nga samtang buhi pa ta, mga kaigsunan, makahigayon ta sa paghinulsor. Mao kini ang higayon nga gihatag sa Dios sa tagsa-tagsa kanato, ang paghinulsol. Sa 31 nag-ingon siya, sa dugang kay siya nagatudlo na sa adlaw kanusa subay sa katarungan niyang pagahukman ang kalibutan pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang niini ug kini iyang gipanghimatud-an tungod sa tanang tawo pinaagi sa pagbanhaw kaniya gikan mga patay. Ang paghinulsol lamang maog gyud ang angay nga buhaton aron mabatunan ang kaluwasan. Magbantay sa iyang mga sugo. Mao ni ang iyang katuyuan, mga kaigsunan. Kinsa man ang moatubang sa hukmanan sa langit. Ang 1 Korinto versikulo 5 kapitulo 5 versikulo 10 nag-ingon, kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa makadawat sumala sa buhat sa iyang lawas, maayo man o dautan. Mao ni ang katarungan kung ngano nga ginahanglan kita maghinulsol. Unsa man ang basahon sa paghukom
ni anang adlaw. Unsa man ang basihan nato mga kaigsunan? O unsa ang basihan sa Ginoo? Nganong hukman man ta? Mao ni ang Santiago 2 versikulo 12 hangtod sa 13 nagingon, kinahanglan managsulti og managbuhat kamo ingon nga mga tao nga pagahukman ubos sa kasuguan sa kagawasan. O ni yan ang gilatagdaan mga kaigsunan, lindot kay ni tungod kay naa na siya basihan. Dili na ta pag-abot unya sa Ginoo magkisi-kisita kay man unsa may among sa, pero iyan ang gilatagdaan karon. Mao ni unsa di ay ang iyang nga basihanan. Sa 13 nagingon kay ang hukom walay kaluoy alang sa tawo nga wala magpakitag kaluoy, ngani ang kaluoy magadaog batok sa hukom. Karon ang kaluoy ni apagyod mga kaigsunan ato pang matanggap-taman nga kay bisan pa og dili matinumanon mga kaigsunan, ang kaluoy sa Ginoo ni apagyod. Ato pagyud ni siya nga para karon natay higayon nga ato nga mabatian kung unsa gyud ang tuyo sa Ginoo. Sa kadaghan nato mga kaigsunan, usa ra ta kapitik siguro pwede ta niya ilisan. Pero tungod sa iyang gugma mga kaigsunan, iyang gitagaan o kagawasan ang tao. Pagpili kung asa. Mao na, unsa man ang gisulat sa Dios. Ang Malakias 3 versikulo 16 nagingon, unya ang kahadlok kang Hiyuba magasulti sa usa ug si Hiyuba mamati og magpatalinghog og ang usa kabasahon sa dumanan nga gisulat sa atubangan niya alang kaniya nga may kahadlok ang Hiyuba og nga nagpamalandong sa iyang ngalan. No, basahon sa handumanan mao kini ang pasikaranan sa unang basahon. Unsay mahitabo sa mga taong nga mibiya sa Dios? Sa katapusan ng mga adlaw, unsa kay mahitabo sa mga tao nga bisan nakasayod wala gid siya naminaw. O nibiya gid siya. Nangita gid siya og kanang ganahan siya maminaw. Pero lisod kay ni mga kaigsunan kani bitaw ang tinuod di ka ganahan maminaw. Pero kadtong tumo-tumo ganahan ka maminaw. Mao ni. Pero na may gugma ang Ginoo, kitagaan ka og pagpili. Ang Jeremias nag-ingon sa 17 versikulo 13 nag-ingon, si Hiyuba ang kalauman sa Israel sa tanan nga mingbiya kanimo pagakaulawan sila kadtong mibiya kanako ingon ang Ginoo igasulat diha sa yuta. Anong isulat man sa yuta? Tungod kay sila ming talikod kang Hiyuba ang tuburan sa kinabuhi o ang tuburan sa kinabuhi nga katubigan. Sila nga nagsalikway kaniya pakaulawan usab magisulat siya sa yuta, isulat sila sa yuta mga kaigsunan. Pila man ka mga basahon ang basihanan nato mga kaigsunan, ang basihanan sa balaang kasulatan ug unsa man kini nga basahon. Tulo man ka basahon ni. No, unsa ka ni? Ang Pinadayag 20 versikulo 12, 15 nag-ingon, og nakita ko ang mga minatay nga dagko o gagmay nga nagatindog sa tubangan sa trono og
gipamuklad ang mga basahon. Daghan gyud ang basahon kay gipamuklad man. Gipamuklad ang mga basahon og may laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Namay ni babag. Ang basahon sa dagko gugmay ang kinabuhi basahon sa kinabuhi og ang mga minatay gipanghukman ingon sa mga butang nga nasulat sa mga basahon pinasikad sa ilang mga binuhatan. Muna mga kaigsuonan, ang tulok ka basahon, ang libro nga tulok ka basahon, handumanan sa basahon, handumanan sa kinabuhi, o handumanon na basahon sa kamatayon. 15 nag-ingon usab, og kun ang ngalan sa bisan kinsa nga dili makaplagan nga nasulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga sa swimming pool, no? Kalayo mga kaigsunan. Karon nindot kayo unta, nindot ta maligo ka namo ito, nindot kayo maligo, makikita taglinaw nga tubig, no? Nindot kayo maligo, pero ang giingon sa Ginoo, nindot nga kalayo ni, kalayo, linaw nga kalayo, mga kaigsunan, subo man pamalandongon. Pero kani nga panahon mga kaigsunan, kinahanglan nga naatas basahon sa kinabuhi, huptan gyud nato sa pagkakaron nga samtang magpaabot tas Ginoo ato nga paningkamutan mga kaigsunan nga samtang nakadungog pata makahimo pata mga kaigsunan atong igahin sa Ginoo ang ato nga nabilin nga panahon. So ako tiguang lang po ko. Ako na lang yung igahin sa Ginoo. Kay kadto bitaw sa una nga batan-on ko magkisunan. Ambot kung namatay ko, ambot lang. Asa pagasugdan ang paghukom. Mao ni pahibaloon gyud ta kung asa pagasugdan ang paghukom. Ang 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 17 nagingon, kay panahon na nga pagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios. Unsa man ang balay sa Dios? Diha na sa ato. Og kun kini magsugod man kanato unsa man kahay dangatan sa tao nga wala magtuman sa maayong balita sa Dios. Ining giingon diri nga pagahukman diha sa balay sa Dios mao ni ang iya nga simbahan mga kaigsuonan. Ang paghukom nagsugod diha sa panimalay, no? Sa ato sa mga bisan pa man ang mga pinili ani mga kaigsuonan, bisan kita nga mga pinili pilian pa gyud, no? Wa tay kasiguruhan kung nagtuo man ka karon nga ang Ginoo salamat, pero kung nagtuo lang gyud ka unya wala ka nagbuhat dili ambot lang, no? Mga kaigsuonan, mo na nga sa pagkakaron ang pasidaan sa Ginoo nagpadayon gyud samtang wala pa siya kabalik. Unsa man ang atong angayng buhaton aron ta maluwas sa adlaw sa paghukom. Kaning kung unsa may atong buhaton, ang 1 Juan 1:9 nagingon, kung isugid ta ang atong mga sala
siya kasaligan. O makatarunganon mga kaigsunan, nga tungod ni ana, mapasaylo gid siya. Mapasaylo siya sa atong mga sala o magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. So naapagyod ang iyang gugma mga kaigsunan. Nagpadayon ped karon kung isugid nato diha kaniya ang atong mga sala, iya gitang mapasaylo niining mga panahon na gyud nga wala pa gyud siya, wala pa ta nahukmi, napatay mga higayon. Ang Ecclesiastes 12 versikulo 13-14 na kini mao ang katapusan sa butang, sa tanan nadungog na, kadluki ang Dios ug bantay ang iyang sugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Mao ni ang napulo ka sugo mga kaigsunan. Niya natin ni ang tanan nga batasan. Mao ni batasan is Ginoo. Siya ang atong sundon. Nganong nidaog siya tungod kay gihigugma ta niya. Nya nibalik siya sa langit. Pagbalik sa langit mga kaigsunan, iyang gibilin ang napulo ka sugo aron nga kung ang tao kana bitaw makasalata, yan ang lain gyud paminawan, lain na magpaminawan ang atong kasing-kasing mga kaigsunan, anang naagitay sayop. Mao na siya nga wala naman niya gisulat sa bato kato, pero ato ra na siya nga masinatian sa sunod ng mga topiko. Ang pagkahadlok sa Dios, pagbantay sa iyang mga sugo maoy katungdanan sa tao. Ang versikulo 14 nag-ingon, kay pagadadoon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom uban sa tagsa-tagsa katinago nga butang bisan ang maayo kun ang bisan ang daotan. No? Kana mga tinaguan nato bisan pa man kanang naa natas pagtulunan mga kaigsunan. Kung napagitay tinago ato na ginang i-surrender sa Ginoo niining panahon na. Wala exempted nato nga kuan kada Sabado bitaw ko wa na ko pero wala gyud mga kaigsunan. Mensahe ni sa mga tao nga buhi pa. Kung mamatay na di na gid kadungog, no? Kadtong tanan mga sugilanon sa tanang mga binuhatan bisan pa man sa mga tinago. Ang pinadayag versikulo 20 nag-ingon, ani akaron ako anias pultahan og nagatuktok kung kinsa ang nagapatalingog sa akong tingog og muabli sa ilang pultahan og musunod kaniya og manihapon ako uban kaniya og siya uban kanako. No? Nindot kayo magagsunan kung ang Ginoo mo'y mutuktok na nato karon, pasudlon ka nato siya sa atong mga kasing-kasing. Kinsa man tong mupasulod sa Ginoo karon siyang kasing-kasing. Taas ang kamot. Kay nindot kayo bitaw ng ang Ginoo maoy kani bitawng lain nga tao moadto sa ato papanihapon mo nato labi na ning Ginoo, no? Ngano ang gyud ang panihapon man gyud ang gipili is Ginoo, tungod kay naa diha tanan mga istorya gikan sa panihapon. Kay kanang dias buntag busy kayo ang tao mga kaigsunan, luto sa iyang mga estudyante, pagka udto walay tao ang balay, mo na ang Ginoo mo na sa panihapon. So asa katapusan ang Ginoo nagatuktok sa tagsa nato ang mga kasing-kasing. No? Di na nato hibaluan nga ang panahon mga kaigsunan dili na gyud nato masabtan. So niining kagabion gamay ra man ang ato nga topiko o kay ang uban upat man ka bahin, ako duha ra. So diri na ta sa ato nga quiz mga kaigsunan.
ang ato nga nana ba ni mga kan papel? Okay? Okay, sa ato nga quiz time mga kaigsunan. Mao ni ang ato nga question. Sa tagna ang usa ka adlaw sa Dios usa ba ka tuig o yes or no? Kani no or yes mo ni siya mga kaigsunan. Ato ra ni bali-balihon. Yes or no? Ang sa tagna ang usa ka adlaw sa Dios usa ba ka tuig? Ana. Yes or no lang ang ibutang. Sa ikaduha, number 2, question number 2, unsang tuiga nagsugod ang 2,300 ka mga adlaw o tuig? Unsang tuiga nagsugod ang 2,300 ka mga adlaw o tuig? Okay? Question number 3. Unsang tuiga nahuman ang 2,300 ka adlaw o tuig? Unsang tuiga nahuman ang 2,300 ka mga adlaw o tuig? Mana? Okay, mana? Question number 4. Unsang higayon nga gihatag o gisugo sa Dios sa tanang tao aron maluwas? Unsa may iyang gisugo o gihatag o gisugo sa Dios sa tanang tao aron maluwas? Okay, last question number 5. Pa? Okay. Unsang higayon nga gihatag o gisugo sa Dios sa tanang tao aron maluwas? Okay? Number 5. Unsay basihan sa Dios sa adlaw sa paghukom? Unsay iyang basihanan sa adlaw sa paghukom? Okay? Mana? Okay? Answer sa question number 1. Unsa ang tagna sa usa ka adlaw sa Dios, usa ka tuig? Yes or no? Okay, yes. Kaigsonan. Ikaduha, unsang tuiga nagsugod ang 2,300 ka mga adlaw o tuig? Answer? 457 BC. Bahala na, wala na ng BC. Basta kay 457 lang. Kina. Number 4. Unsang tuiga nahuman ang 2,300 ka adlaw o tuig? Answer? 1844. Wala na ng ide. Number 5, unsang higayon nga gihatag o gisugo sa Dios sa tanang tao aron maluwas? Ana mga kaigsunan, mao ni ang pinakadako nga katungdanan sa tao aron siya makaduol sa Ginoo. Okay? Sigurado gina perfect na tanan ba? No, perfect. Kinsa may perfect? Perfect yun. Kanang yung perfect na. Wala. Perfect ka zero ba? Okay. Number 5. Unsay basihan sa Dios ang adlaw sa paghukom? Unsay basihanan? Ha? Kanay perfect gid man gid. Okay. Kung sa Surigao nun pa napuyo. Bisaya man ta, napulo kasugo. Okay, daghan kayong salamat mga kaigsunan. Perfect gid mo. Ha?
Sige, salamat.